Baka alinta lang ata ng kumurot-trot. Baka nung makitam dito eh. Baka sumurta kanyak. Pigsa pa lang tinakom mo na tang. Han mo pilpilitin na madim kaya. Baka pasikil ka ta. Taman, tiket ko kanya mandrais. At dati administrasyon mo, ti pinagbiag. Administrasyon nga bagbagam. Baka determination. Ramidin na mga politika. Basta dasyon na jumurdong Andres. Mabalin lata dyan. Agkatunog na mo lang. Naimbag na bigat mo tang. Kasamot kanyang balasang ko. Ampay tatakay lang makita tang. Nagtarakay kayo man. Una, lahi may may. Kugit kayo nga rodon tang. Baka madipay. Kugita ko na, ano kaya mo kita ang pay. Ay madintang. Baka on makita kon. Taga dino ka balasang. Kabsat ko na Andres tang. Kabsa mo dyan da murmuryo na. Makakatawa kayo mo tang. Ada asawa yon? Ado ate asawa, ano kaya mo asawain ka. Ano yung matinasawa nun tang? Apay kayampay? Tumatdarpay ata? Baka nung makitam dato eh. Kumubra. Apunay mo tanay kumubrantang? Baka alinta lang ata ng kumurot-trot. Baka nung makitam dato eh. Baka sumurta kanyak. Pigsa pa lang tinakom mo na tang. Han mo pilpilitin na madim kaya. Baka pasikil ka ta. Nagluloko ko dati nga ubingan. Pumanaw ka man lagto yan. Apay papanahon na kung tang. Nagmayat pa lang tistoryan ta. Pumanaw ka na kinay. Tumangkang nain. Kunakon ko tang sumikilon. Okay na mga ubing. Kakamalangan nain. Ang bagay! Tayala naman! Nagdakisun. Mangyalapay na lakay. Ni Andres ato yan. Kukuhain na to. Dre, kanya kukuhain dito. Agpalpalpa ka raw. Alpas ko nga tumak kay. Yang? Ukis ti sabam. Apay, kailangan tigpalpaan malpas ka tumakay. Trip ko pigiram. Bad trip ka na boy. Ayun gaya man Andres. Kumusta gayam ni Bakain? Nagawid nga ta ni Bagatnan. Hindi pa. Kami ang nadamag mo. Anong gayam? Nay, makabulan na. Hindi mo lang mabaybayadan yung utang mo. O ang pegar pagbayad ko Andres. Amo mo nga tambaya lang. Diyan mo lang makasarap trabaho. Punay ka matun. Nabaybayagan. Hindi mo lang mabaybayadan. Utang mo. Madi ka madanagan, mabayadak tulot ta Siguradum lang Ikakto interes na dyan, no, nabayag mo di mabayadan. Kung gayam, nabalita kinibago mo. Sikog mo lang na yun. Madi nga ron Andres. Nakapoy sa amot, tigita ka Gita nga, bagbaga mapaiulag. Baka masubsoblaan nyo ti pinangyalalayaw. Dapat twice a week lang. Tamadiunay nga mapariga mo ti babagayaw. Okay. Mapigilang gard Andres, kinagimas mahit, lalo tatanay ka naglami ice. Sa bagay Puro siya garaw, pigpigilan mo na sarili. Nariga tayo, baka mapasaro mo naman jubing ka. Awalan, ti pagkatang ko ti gatas kada pamper sa Nariga mo lang ata, di babasit pa dugbing ng Andres. Narigat, mayat. Siyempre, banog ka, gawid ka. Nawang paragsak kanya. Pagpay tama kay kaya naman Andres. Ubram amin di balayo eh. Kakayanak kinayat ko di panindigak. Sa bagay, gusto tayong baga Andres. Tulading kantuman, tanamay tibiyag may. Pwede na pinagkunam, may tibiyag tandrais. Baka sisikan tumo lang, tuladan nak. Apay, sisisi ka ng Andres, nga Andres ka. Ha? Apay nagsisiyak ko ma. Raman tibiyagatan, nung nag-asawa ka, dapat aramidan mo mamain, tamabiyag mo, tapamilyam. Taman, tiket ko kanya Andres. At dati administrasyon mo, ti pinagbiag. Administrasyon nga bagbagam. Baka determination.
Aramidin ng mga politikan. So, Basta dasyon na jumurdong Andres, mabalin lata dyan. Agkatunog na mo lang. kisi sa ma'am, nagadungan ma'am. Naibaga karon nga solusyon kada poblasyon, katunog na mo lang kada determinasyon. Ayun, ana. Naglaing ka nga talagan. So nga idol ka kay. Idol. Awan tiwala ti sarili. Dapat ako kam dito. Kagumatang si Danyaw, naldawon na eh. Alas 10. Agluto ni bakit ko na Andres. Sukad pumanawa dyan. Malpasagluto aja. Pakabalyo man aja. Kisi sa bayo gid di kaya tala mauman. Andaman nagkapuyo pa kita kayaw, bahala kayaw. So na lang mo tinahilig Andres. Madi mo pagbigyan, tingpain na kamay. Nya korti pilyam, tingpa no imas. Siyempre pilya di imas ah. Ano laki nga imasay? Hindi kaya lamang umatay imasay. Makasao ka mo Andres. Tas layo la di war aramidin nga gasawa. Kapay tayong baga kanyang mga madimera ramidahin. Balaut kanyang tatayon 2 times a week lang. Bagta makaya naman Andres. Siyak maday. Sa pulan na nga talaga ato'y bagay. Pinagado pagtungtungan tapay kas tapay. Sika ah. Sikatin ang rugi. Kisi sa bangkit day. Ako muna na shot ngay bagamaw, hindi ta ka malangan na. Giro ka katungtong mo. Tawid ako ng gluto akpay. Nyakit na Andreson. Pambar mo lang agluto. Mangyala ka lang eh. Nagadul laking ang mo, madiripad pa sa kanyam. Di ka man Andres. Hanap mamati kanyam. Agpaparehas tayo mo lang ah. Amo mo na.